Alas 10. Buntag pa karon. Buntag. May buntag. Oh, ilisan na po. Ilisan na po, guys. Ilisan na po. Pagkamat kayo. Go, kaestanan. Oh, nangilis mang food ko sa kung kuha na tindahan. Asa dito sa gawas na mahayo na po tanahon. Oh. Kawan pa taon ko nakailis, guys. Di ba nakahinip? Pinanay katuig. Oh. May po ang taon ng tanaw ng gawas. Oh. Pariyara sila. Sa car, mag-ilis na po dari aning lamisa. Mana. Wala na pinakakilisan. Guys, kaya namin sa kalsada. May trabaho, guys. May mga puno na ako na human. Nahon lang sa ni. Huwag kayong tindahan. Please like and share, subscribe. By Reels.